What's up mga kabukid? For today's video mga kabukid ay ato di ang gisuroy mga kabukid no kaning atong yutang natawhan ang City of Naga. Kay diri man tanataw mga kabukid diri sa Tuyan Naga. Kani di ang atong gisuroy mga kabukid mauni ang boardwalk diri sa Naga City. Mo nindot suroyan diri mga kabukid kung maka tungtong mo sa Naga City mga kabukid. Sigurado yung mong ma-amaze mo diri kay lapad kaayo ang area. Nya kung magdamo og bata pagdala na lang pud mugdano kwarta kay pastilan maghilak yun na. Kay daghan kaayo duaan diri mga kabukid. Unya ang lindot pagud diri ka bukid is daghan sa makaon diri ka bukid, so magdala-dala gyud kag kwarta ginagmay mga kabukid. Okay, maglaway gyud mo ani ilang mga barbecue, puwa kay ilang hotdog. Nya daghan kay sila diri ka bukid og mga street foods sama sa mga tempura, mga fishball. Daghan sa kayo din silag mga kuan kaning chicharon bulaklak mga kabukid tambal sa yurik. Unya aside sa mga street foods mga kabukid na po sila diri mga puto bumbom o katong mga ganahan ani o katong iyay mga kapayas ug mangga. Unya na pagyoy ice cream. Nya magdakag uyab na pagibuwak diri sus pagdalan ng jug kwarta mga kabukid. Nya ilang parking ni kabukid daghan pud kaayo. Nya napasa diri mga balot mga kabukid ay pang kolesterol. Nya nasa diri ni sila parks and playground mga kabukid. So maora na tanan kabukid Nya salamat sa inyong pagtan-aw mga kabukid. See you on the next vlog. Uhahay!